very excited. We are not scared. Excited bitaw. Asa ganina? Ay, naisip Drop zone murag. Taman gani dito taman view. Sabi nga, igo man ta kay duha man ka ko ano. Ato na mo ko. Ah, Na mag-helmet, magyapon ka. Ito. Ay, shit, man. susay na dire. Ay, nakakama. Dito ako sa way. Asa gani kayo? Wala na patawad. Wala. Kami? Hello. Sabay rami bi. Asa mo ba ang swing padulong? Dayo na mo swing. Pwede, dari ko tayo. Dabi naman ikan ni. Maigo mi. Malingkuran. Ay, bira ram din ni mo nang buhi no. Puro palugar din. Sorry. Tata. Go. Isda, wow. Dili na lang ikaw na lang siguro isa ta. Ikakura. Pwede na mo videoan. Isa ka cellphone. Ato raw, share na video. Ora ikaw na lang siguro isa. Dungan ta. Ay sige, ikaw naganggat-anggat ani. Ako dai. Ano ba hato ka mo? Siya naganggat-anggat niya. Pwede man magpasag ko yung mag-video do siya na ano. Ay, video ka? Diha. Baan ako. Tama ko bali sira. Drop zone. Ay, shit, man. Woo! Ay, anak no, para Ano? Ang anak gani para sa kuan sa video tanan. Yung trip niya. Hindi mo kamot, sir. Ay, tatawag ko shit. Ano ta? Dali. Keep a safe, Lord. Asa yung birawon? Ah, Hindi biron. para mo tagad ta. Para mahulog ta ba? Kita na magbira. Tayo smile lang. Amok man ko eh. Kalaganggat, wala ka niya. Okay. Agay, wait sa. Agay. Okay, oh, gay, shit, man. Isa, anak. Ko na to piko. Pwede mo matras. Hindi mo ba? Pwede. Ang birahon ni mo niya ha, mag-count. Nasa? Kini? Sige. Anak. Oo, paubos lang. Sige. Bawal na hawiran mo yung kasaka sa Sige. Boy, sa mito. Ay, fuck, man. Landscape rin ba? Ano nag-decision man tayo namin ta? Ay, kita may nag... Allah! Oy! Kaya! Dito ako sukay, oy! Kayo mo. Ay, bilat siyang kagang ba eh. Allah! Allah! Pwede yung matras! Allah, bi! Ayaw, bi! Di na ko, bi! Allah! Ay, patay pa eh. Hindi na po, patay. Ay, sakto na! Bijay, mabigyo eh. Ayaw! Ay, gagagi! Ay! Ay, isa! Woo! 1, 2, 3. Ay! Basic man! Basic, wala pa rin kundip. Anak. Yeah. Basic man. Tasi pa. Basic. Face your fear. Yeah. Huwag nawala sa kalibutan ba? Sige. Agay, shit. Oh, let's go, man. Oh. Thank you, Lord. We're safe. Mula kang nawala sa kalibutan.
Huwag nawala sa kalibutan. Kayo ba eh? Pag ano mo, mura kag, basta, mura kag nawala yung